Layo naman di ay ang naabtan sa tong krusada nga bugas gikan sa Good Samaritan. Sa akong madumduman nga nagsugod kita sa pagpangita sa mga tawo nga may maka-inspire nga istorya sa kinabuhi. Busa nakaabuta sa katapusang barangay sa Cagayan de Oro nga mao ang barangay Tumpagona. Barangay Kamaman-an na, Barangay Nazareta, Barangay Kanituan, Barangay Konsolasyon na, ang karaang dispatcher sa Kugon ug ang parking boy na, vendor pa sa Corrales Avenue. Giambakan sa Bnato ang lalawigan sa Bukidnon, ilabi na sa Baungon ug Libuna. Ingon man sa migpait talakaga. Dinhi ato saba nga nahinabi ang charcoal artista sa Barangay Tablon, Cagayan de Oro. Tungod sa suporta sa mga buutan nga mga tao, full blast nang nalusada ang bugas gikana sa Good Samaritan. Diin girombo nato ang Barangay Makabalan. Sige. Sige. So, ma'am, ang tod ang nagpahatag tod aning bugas ang atong Good Samaritan si Ma'am. Ang naghatag ito na ma'am si Ma'am Daisy o si so insan niyo kasulti sa ma'am. Thank you kayo, ma'am. Mga bugas. Sige. Ayun Sir Christian ang t-shirt. Sir Zen, kahatol na t-shirt. Sige. Ug lapasan sa Distrito 2 sa Dakbayan na. Giambakan nato ang Distrito 1 diin miabuta sa Barangay Pagatpata. No, gikan sa Good Samaritan. Mo na. Katong kakakita nimo sa video, di ba? Ug gipalikan ang Barangay Padayon ta. Tumpagon. Ang bugas, 5 kilos nga bugas. Tapos t-shirt dayon, okay. Zen kahatol t-shirt. Large na ba ning nabilin, sir? Okay na. Sige. So, bugas. Okay na kini? Malipay na kaning bugas? Nalipat ko rin bukas. So, gawas anang bugas. Naapagin mi t-shirt dire. Ha? Na t-shirt. Di? Na. Sige dobe, suta dobe. Isa po lang. Ito na lang si Sigat. Ang bugas, no? Ikan sa Good Samaritan. The first, ang t-shirt. Ang Zen Kahatol t-shirt. Sa mga Good Samaritan. Geljeger. Salamat. Dapat yun, sir. Dapat t-shirt. Sa mga Good T-shirt. Ang Zen Samaritan. Kahatol t-shirt. Actually, sir, ang gawas na t-shirt. Lugar na sir. Tara na. Nakabutangan ang message ang adala ang bugas gikan sa Good Samaritan, no? Ang Geljeger. Alin ko. Tara na. Bugas, ma'am, no? O gala yun, ang t-shirt, ma'am. Ang Zen Kahatol t-shirt. Kahatos lubon sa mga Good Samaritan. Nakaroon kang Sir Jegar, Sir Jegar. Gawas sa bugas mo, napag t-shirt, ang Sa Zen mga Good Kahatol t-shirt. Samaritan. Ikan sa Good Samaritan, sana ni Sir Jegar Alingdong. Nanay, makagawa sa palaganlaw. Sige, kaya ba? Maasala, sige, patay lang daan, ma'am. Okay, sige, mo to ang bugas gikan sa Good Samaritan. Dayon ang t-shirt, ma'am, no? Zen Kahatol t-shirt. Giadtuan ang Barangay Mambuaya. Tara. Tara Sir, na. dawata ang bugas. 5 kilos. Okay na ba? Sa mga Good Samaritan. Dayon ang t-shirt. Zen Kahatol t-shirt. Pwede di mo masok. Tangan itong bugas ito para hindi ka mag-isod, ha? Ug ingon man ang pinakalayo nga barangay sa Cagayan de Oro nga mao ang Barangay Bisigan. Dito Diin ang maong lugar kasigbit na sa Talakag Bukidnon ug lalawigan sa Lanao del Sur. Akong maingon nga, nagpasalamat ko nga, nagkaabot mo dinhi. So, usa mo gigamit sa Ginoo nga, nagkaabot mo dinhi. Ako kayo kong pasalamat sa inyo ha, nga nakabot mo dinhi, nga sag tuod, sa kalay sa among barangay, nakabot gid mo dinhi. So, manghinaat ko nga, ang Ginoo magawaban ka ninyo, o ba nang imong kapika sa kinabuhi. So, ang among kalisod gyud dinhi kanang kung walay magpaguna gyud kanang wala na gyud. So grabe gyud kalisod among panginabuhian dinhi. Zen Kahatol t-shirt. Dayon ang atong gamay nga school supplies. Atong
dala. Sige. Kung ano ang atong chairwoman sa dasig, sige ihatag kadog. Ma'am, dawata ma'am ang among gamay. Ang rasyon ito no diya sa inyo. Mangod man. Katong magulang sa dili guys nila kay special sa Ang chairwoman sa dasig. Sige. Utang. Oh, salamat kayo. Kanang 5 kilos mo ya, adi rin ako ibutang kay mo. Kana siya 5 kilos nga, dara na kadaw. Salamat na lang kayo. Dagway mo na. Subang yakos na. Tara na singkahatos lugoon sa mga good Samaritan. Nalipat lang yun. Asa ito na utang. So, inihap man eh. Salamat. Bugas. Gianhaan nato Nay, kanina. Barangay Dansolihon. Singkahatos lugoon sa mga katawhan. Ay, natumba. Salamat gid anay sir sa inyong pagtabang sa amo. Dako na gid ni sir para sa amo kay lisod. Buk ba? No? So dili na wala ni gibukbok. Ha? Wa ni branded ni. Branded gini siya. Ha? So ma'am, dawata ang 5 kilos nga bugas. 5 kilos so kani kung bati na ni siya. Kina kay matot pala gini ka. Ang humay ko. Akong ko. Labi na Andumanan ba? Salamat kayo sir. Nga nakaabot mi diri sa inyong dapit. mga tiyan. T-shirt. Ang Zen Kahatol t-shirt. Ang sagot sa Maritan. Unya. Gawa sa bugas. Tara na. Ako t-shirt. Anara ang t-shirt. Ang Zen Kahatol t-shirt. Singkahatos lugoon Pwede ni mo sa magkaroon ang Barangay San Simon. Azo na namang bugas nga Oh, pagkisan salamat, t-shirt. sir. Zen Kahatol t-shirt ha. Salamat sir. Pwede na nimo masuot sir. Ay isa po lang agwata ang bugas ma'am no. 5 kilos nga bugas. Nya dai na kay t-shirt diri. Okay. Ang Zen Kahatol t-shirt. Oh, okay. Sige, usarabe. Pwede nimo masuot ma'am, bali isapaw lang, isapaw. Walang. Isapaw. Sige, ara ba? Okay. Ang bugas nga 5 kilos ha. Salamat kay sir. Pila na naka-down yung makonsumo? Mga tulo kay apil pa man balon sa akong Paris mas kalas mag naibaon ko. pero sige lang, at least kumbati na gyapon. Dali pa yung paliton mga 290 na ni. Oo. Isapaw lang. Ha, para makita sa. Gali mo ko bulihit. Nanguan pag og kahoy. Gikan baka nagbuga. Nanghakot ko sa kanang sugnuron ba kay naulanan na basa na pagbalik ang sa inyo. Mga sangara. Ibulan pa man na ba para sigahon ba? Ito no, ang bugas ha. Salamat kayo Ang bugas 5 kilos mga. Okay, sige daw. So tada sir, isapaw lang ah. Oo. At least nga may kuan di ilang kahintang mo. Isodgat. Mo nang gisa pag gikari ko ni Ma'am Cherry May dayata. Ay sa cham. Ang O Barangay Pigsagaan. bugas. Ma'am kana siya, no mga Singkahatos ang lugoon bugas sa ikan mga sa Samaritan. katawhan. Di tabangan gyapon ni Ma'am Philip. Kita di lang Tara na O nya dayo. Ikuan dayon ang t-shirt. Zen Kahatol t-shirt. sa mga good Ay, Samaritan. ang bugas gikan sa Good Samaritan. Ay, magkabatsada. Pila ka na sa nakadugay ka mo ron. Pagpons nga po no, yatag sir. O sa ang bugas gikan sa Good Samaritan. Birthday, ang timing nga gigay magka-blessing gigay wa. Gibalikan sa dato ang lungsod sa Baumon. Kilo na kaya mo gani ipangripa pero ubay-ubay sab ni. Oo. Diri na ya. Diri ni apag yun. Okay. Gikan sa mga Good Samaritan. Okay? Sakto ba ko sir Sen? Ambot lagi ngano nagkatakdo among dalan ani. Salamat sir sa inyong Mag-uban sa ingon ani. Nay, dawatan ni nay pinaskuan may na lang ning kamisin lugar. Salamat sir. Pangalan no, Zen Kahatol. Tagaan dagag pa. Gipod ang pagayoda sa Zen Kahatol t-shirt nga may mensahe nga inspirasyon na. Nay t-shirt nimo tay. Hatag ni kuno Sir Zen Kahatol patsada kay pinaskuan nimo. Oy, salamat. Yehey, oh. Okay. Uy, pero taon-taoran ni mo konsumo ba? Salamat kayo. Oh, nay. Salamat kay nay ha. Giluparan nato ang Misamis Oriental. Ilabi na sa lungsod sa Villanueva. Diba? Way-way gani siya. Atas na ng open be. Kaya di man makita kung naong ano yung ipa. Diba kita? Sige, atong i-opening kuan, imuhang bugas. No, ako magdahom sir nga kuan no? Ingali ka daghan diri yung hatag. O lungsod sa Hasaan.
5 kilos. Tara na. Isa nga bugas. Kanya, akin ni din t-shirt. Singkahatos lugoon sa mga good Samaritan. Kanyang mag-angin naman. Gani sa wala pa matapos ang tuig 2025. Nakaabot ta sa isolated nga barangay sa Opol, Misamis Oriental nga mao ang barangay Kauyunan na. Sa ito nga makaabot din ta, dire sa Good Samaritan. Sige, Chip, kanalay ito nga panihon, Chip. Singkahatos lugoon sa mga Sa katawhan. mga butang ng mga tao, mga Good Samaritan. Okay, dali. Ang bugas ikan sa Good Samaritan. Singkahatos lugoon sa mga good Samaritan. Kuniti paling ma. Tara na. Kung t-shirt diri, na t-shirt diri. Ang kabalo man tanga sa Singkahatos lugoon sa mga katawhan. At tungod niya na nag-amiguan diri. Ami t-shirt. Man, Nga naglalabo ng mga inspirasyon sa kabus na katawhan. Kanya na. Lagkahatos lugoon sa mga good Samaritan. Bugas ng mani. Ano ya? Tara na. Panport ang Zen Kahatol t-shirt. Singkahatos lugoon sa mga katawhan. Sa Labi na katunag man. Kining tanan nahimo nato tungod sa inyong walay puas nga suporta og labaw sa tanan ang grasya sa ato nga labaw nga makagagahom. Kinasing-kasing sab natong gipasalamatan ang tanang mga opisyal o giyanong lungsuranon nga nakadayeg sa atong krusada. Buot kong ipahibalo diha kaninyo nga ang inyong pagdayeg nagsilbing gasolina sa pagpadayon sa krusada. Ning tuiga 2026, daghang mga lugar ang nakahanay natong bisitahon aron maghatag sa jutayng inspirasyon mga Good Samaritan. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Buhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.